Mayong buntag mga on. Managin na. Wala na ko ang tingog. Ha? Asin? Ay. Hala. Pwede na di ay. Hala! Patara ko sa cellphone ni mo. Asa kong cellphone? Nay mo. Patara ko sa akong live nin. Good morning. Dahil ko video. Wala niyo daw na akong tingog pa. Masindan akong stars. Masindan akong stars. Ay. Ay. Subscribe, day. Follow man na. Nakapalo man ko. Ah, wala pa yung stars. Nani ko diri ah. Wey. Hi, May. Di ba ito ang palaya? Pagka nanay. Okay ka. Pa-shoutout ko pa. Shoutout yan ka. Magagayin di oro. Wala na niya akong tingog. Pero naku ako. Nananag ng stars. Nananag ko stars. Kamburit. Yeah, may pagbungka. Asa ka nag-concert? Kato may nag-inom eh. Grabe. Ginulian ba? Asa man to? Lagi. Uy, masindan akong stars. Masindan akong stars. Kaya tayo masi. Ay! Hindi na. Ano siguro? Hindi na karik. Hindi na kakuan. Taraw na ako. Masindan akong stars. Kasi, Good morning, RM. Miyong Kyong. Nice imong kilay. Thank you. Masindan ako, kan, stars. Nakita ko dari. Dili pa. May punta si mga yan. Mga anta. Dapat bagay dyan. Nantap. Order basta, yes. Disiplin, mga ito. Yeah. Tayo. What? Good morning sa tayo mga angka. Ano ako makain? Mini bala pa ka mula na. Gabi mo Casper, yan yun. Pero gusto mo mamuti na, di ba ito kaputi? Ay, puti na kayo. Ay, mambina, dili, kahit mambina. Tapos sa person na yun, baka uyab. Bahal lang kanon. Yan, dolo ko CR. Sabi niya kung balik akong sudan. Balik akong sudan. Gabi pa ni sudan. Tapos isda.
Tingnan ko. Mga kadimpal. Ako ato mais. Ganyan lasa lanot. O napo ko anong gipat ako gabi na ay gahapon na naka na yun. Anang Pinoy. Lamig ng Pinoy ay balikan din ako to dito. Lahi kayong lasa. As in. Anak ko sa man ni uy gusto ko tong Pinoy na tawong kuan katong yelo. Pagtirog ina ko no lamog na si nagitimpla siya daan. You the best ate. Yan lamig ina suka. Dara oh. Mo ni ang Pinoy nila. Namay sa isdaan. Ang tam. Ang kaalin. Josime. Kaya makatira ko gamit na pagkaon. Nakala ko na, okay yung kayo, uyab day. Lahit yun ang kalipa sa pagkaon. Nga anta Kristi. Lahit yun ang kilig sa pagkaon, ambot. Ganit ayun. Ano ayun, kailangan ko na kailangan suka kasi itiwas lang na ako ang palaya para di na kayo samok sa mata. Nga anta, mahaw, ale. Hay namira parang asan na pilistil yan, ma'am. Ma'am Nicole, may buntag, mga anta. Gamit ang tilang ko. Pila dead ni mo yaan. Pila ang patay ni mo yaan. Paano kayo patay? Tama. Ay? No. Sure? No. Ako no, nang kalami sa mga anta, ako no, kalagi ni makatila ko kalagi ning lami kina pagkaon nagikan sa kinaiyahan na wala ko pa sa ning kaning ang palaya kaning isda kaning itlog kaning gikan sa kinaiyahan ba walay kuan gikan sa gibuhat makanaw ko na Lord, salamat kaayo sa mga pagkaon na imong gibuhi diri sa kalibutan hasta yung lamia. Pero lami dapat yun ang karne pod.
Kung yurik ani. Marami ba yan? Ang sarap kalami. Basta kalami. Kayo. Secret. Ano saan pag move on. Pag busy si mong sarili, busy ha. Talabaho, pangitag kwarta. Ano? Na. Pag ubod-ubod sa mong mga friends na lingaw. Na inom. Inom, tulog, tulog. Hantod na magsakit. Kaya move on na kayo. Sayang ang oras, eh. Dili na ako kasi nag-stars. Nanalig ako diri ah. Wala dapon. Ako edad 38. Giwag na. Namang itinang kung katabra kung kuan lami po ito. Kabalo ko sa pagkuan sa kuan karon sa miswa. At ora de pagluto. Kaya simple lang pero lami. Haka ba ape pa dahat kay Flora me. Nga ba Ma'am Bella Sanchez from Japan. Ang sa work ni mo before ka na vlogging. Mas unsa? Kaya pala ako nag-i-istorya sa ako social media, no? Mas unsa yung trabaho. Kawan ako nasulan kay guard. Pero pangarap na ako ng guard. Mas unsa naman? At tabang, na maligya. Pero ako, pinakadabes ako na karang natrabaho kay so far so good ako na naman kay na maligya ako sa dalan. Kaya mga mangga, ay mga fishball. Ganahan ko mamaligya. Nya ako ang mga niluto. Layo pa kasi na day at tuon jud sa Picas Barrio. Ako makatilaw lang sa kuha niluto. Anak. Tingnan ko Hindi ayun. Nagsaboy ka sa una. Japayoke. Ako saan ba sa BGC? Kung nakikwarta dyan, Mian pa-shout out. Ano? Kamay lang. Di pa ba si sobrang galing. Hanapin. At sa ulo. Sa ulo na part. Sabi ni mo, nakagaling nyo. Gahapon ba? At Domingo.
Nagtala ko sa mga gulay, naglaray yun sa palengke, nakanak ko. Namik eh, paliton tanan niya. Kaunon tanan, galing lang gamay, kikikubuka niya eh. Tungol. Hmm. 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 Mga tayaan kay Cleofi parang mga ta di ba na wala pa itiyaan praya kalimi. Wala. Wala siya pait. Pero anad-anad man gud ni siya. Di ba siya nagiti siya. Iyaan giti siya na ko ang palaya iyaan. Di niya makaya Ginoo ko. Akong first timer ka, syempre gagmay yun na imuha. Nga ito na uso ka ginamos. Hanggang nakalad naman dila. Ano naman na. Ako di ba ganang ka lang. Nay, slice on. Sorry na kanina. Nandag ko na kayo. Ito maanap na mong baba. Tamis. Ano kabisihan ni Kuan ako kabalo. Ang kabisihan ni ay no ko kadali pa din. Hindi ako kumay ay ayan. Okay lang ko Darren. Kani doble gyud akong busog ani kay kani oh. Ako nang ipalit sa kuan. Daw. Ngani oh. Napay 5. 5 ani gati nga piko. Dai yo ka ko ani. Mais siya na lugaw. Nami siya kay low calorie. So magdobli akong busog ani. O sa man ginainom iyaan. Ang mais na lugaw. Iyaan ba sa gulay lami kay no? Ngano ka na. Lami king gulay na akong manghod di mo ka gulay sa pagunsaon. Mukha na lang siya asin or toyo. Ang pinanam ko sa una, pero katuyan ning wala na choice na ikaw di ko ka gulay sa una. As in. Nya katunga na ko choice nagutom na kaayo ko na nagluto si mama gulay gigisan niya. Alam mo biya mo luto si mama no. Napugos ko. Mo to ganahan ako. Ang TikTok. Tangan. Makatay niyo tanan. Ano pagkaon? Sabi ka lang isda na bagong kuha sa dagat niya. Sa bawan. Miyaan. Naka-housemate ako ang igsoon. Isa. Ano nani sa TikTok. Pero ako pa naikuan.
Lami siya. Ang lasa niya tabang. Pero na siya pagkalasa ka ng nature na lasa. Kasabot mo sa kuha ka ng nature yung na lasa. Ganin na kay wala pa mo kisod akong tilaok no. Wala pa masigamay. Nag-voice over ko, gitry na ako. Hala, lain na tiyog na ako eh. Kasi oras na po imong paniud to iyaan. Mao na ni. Kay damo ko tambal na dili pwede na wasud ang tiyan. Ako okay ra ko di ko antod gabi pa ko mukaon. Namo ko sa una. Wala na pwede dahil mo magkita na jud ko ni Hesus Kristo. Di ko mukaon. Ay mo pag umangko na diri ang isa, di pa igsuo man ako ni. Asa ka sausawan. Ha? Nature spring. Dili ba? Naman yung mga pagkaon na wala mo timplahe. Basta bayabas. Di ba lasa siyang bayabas? So, natural iyang lasa. Ay, di ni mo but niya og asin. Nana. Hello, I'm watching from Comunal, Davao City. Pangitan ko na, Bandoon na ni. May kilang kuan ayo. Anin na, ikaw Andri, anin, oh. Sagdi na mo uyo Andra na masinggil. Naglabay ko yan. Anta? Ala? Ako, kunawag kwata no, sa bukid yung kumupuyo ay. Kanang payag akong balay. Tapos, dito ko mag-vlog. Kanang bukid jud. Kaya ko internet. Yaan, ako kay kagkaon, pero dili jud ka manambok. Tabar ako eh. Na makita sa kuwa sa person na, mana sila na, yaan, abilong tambok ka. Dako kay, abilong tangkad ka. Tangkad na tamba. Dili, day, nagkamali kayo, day. Nako unod. Dili lang ko kuan, kaayo ka ng, gamayin ko na babae. Kay gagmay ko batiis. Ay, onya, mag-live na po mi onya. Ngayong gabi eh. Sinuod lang no, di na ako, ginaanad na akong badikla. Kung sa te orasan na humang gabi eh. Alas 2. Magaling na, natiguwang na naong no. Kaya, asa? Pag-init tubig, be! Pag-init tubig! Nung iulod mo na! Ano itong ulod, guys? Asang ulod? Asa? Ayaw na. Init tubig. Ay, pag-init ng tubig. Lagwa pa kayo mga ulod, day. Ew! Yuck! Wala ba gumidagaw? Gumidagaw gahapon ba? Pila na di ka adlaw di ay? Huh? Pun-ayod ni pun-anin. Asa naman ang istoryaan? Napa, of course. Wala na dyan ko i-upload pa. Hago na dyan kaya ko ang Wala pa, buhi pa, ma'am.
Gipuno, ano mo? Puno siya. Oh, tama na. Asa man tungkuan? Di na lang, oh. Kuha na sa kanan. Kanaki ko. Tarong ulod. Sa karon, pag magkaon, yung tambal, mag-edit, i-post, tapos manglimpyo. Another video na po. Uy, nanaw ko stars. Dili ka makuanan? Ayaw ta po di tubig, anina. Ayaw po di tubig. Ang kuha kay manguan ang mga ulod. Wala talang. Na, imong gisaksak, wani mo gyon. Iya, pagkulab mo balik na kolchito. Kana ganing. Te busog kay ka. Pakanon kag maayo. Mukaon ka? Kanang busog na jud kay ka. Inana imong ginahangyo god kanang mibuto na ako ang tiyan sa kabusog pero ginapugos ko yung kaon di hapon. Inana, pagbalik naman ni Chito, inana yung kaon ba? Hungitan ko yung maayo, maski sakit na kayo sa ko ang tiyan. Halos isuka na ako ang pagka-pero ginapugos ko yung pagkaon. Inana mo hangyo. Di naman dyan may mabalik ni Chito. Pag move on na mo. Masipag unsa unday. Wala na'y balikan. Sa pagpuyo na dira, Grace. Oo. Wala na, Grace. Wala na, dahil. Lisod na ibalik ang baha. Paingon sa bukid! Anak. Kaya kung nagbalik pa, mino, kusa mi, kami, magbalik, pero di siya pwede, day. I take my breath and breathe. Wala na, kumapag-umang ko, nang layas na. Hi, shout out from here. Ang panood to, wala. Dala pamahaw. Oh, unsa to gilabay nimo? Unsa to? Ako lang manghugas sa ayos na ayaw ka na dira. Ako tar mo ni pidiriya kaya kung ayaw lagi butik tubig kaya manguan ang mga ulod. Sagdi lang na. Ngayon, di naman pwede. Balik. Usa ko na pagkana, dili na pwede. Nanamay kanya-kanya. Nanamay kanya-kanyang kinabuhi, nanamay kanya-kanyang kuan. Nabuhi ko, wala siya. Mas nabuhi siya, wala ko. Ay mo, Isa pa. Well, noon na kay si Chito. Kung ikulab pa ko, para sa asa. Di ba? Para sa asa pa, naikulab pa ko. Hindi ka nag-isa diri, mahanap pa yun siya. Si Sam, kilig kaayo mo. Yeah, Otro po si Sam. Kasi inyo pa yung karaganing. Ito po ni Chito, magmakilig pa ko.
Lucas Sam, uy, maluoy mo ka, bata pa ng bata ah. O sige, paras ko ah. Paras ko ah, it's better na nadili na magkita. Ana. It's better na di na mag-cross among langdas. Ana. Shout out si mga Princess Jane. Buwan na isa oh. Ana, para na matakloban ni mo. Kani? Oh. Naman. Kana ibutan dyan ang gatas. Gasis na. Na, si Alawi po. Na, nga, dili ako. Wala ni absent akong isa oh. Makikilinin. Alawi po. Mga barkada ra po mi. Pilinjid ako no, di na di ko kauyab. Di na ako maminyo. Ako na dyan ipanindigan niya ako pagkasinggaw. Iyaan inga si Sam basin na siya kaila pares nimog edad. Halaki? Ay, dili ko ananin. Ha? Ay, ayo. Katoy mo ang pula. Ano man? Ganang ko sa upuan blue. Ay, pagbuot Grace. Gibay pa yun sa bugas, ma. Magkuha ng bugas, ma. Ay. Kaman na dyan si Anin, ka na ganing, tudluan pa siya dagkan kayong kuan. Hindi siya totally kabalo mo limpyo, Jud. Kanagay pang mama na limpyo. Iya kay pang kuan niya ha, pang cutie-cutie. Ma'am, bagay kay... Asa to? Ina si Sam ina basin na siya kaila parehas ni mong edad. Naon sa lalaki. Dam! Kung nangayo, kung inon ako si Sam, giuna na ako kung sarili. Wala di man ako nahon ako sarili na, uyab na talaga ako. Yung nahon tika, Libi. Lailatag kinabuhi. Lailatag ka ng sulba sa problema. Paring kamot mo. Haters di ka ni Chito. Di ko haters. Kamu na lang pa-haters. Kanang, hindi ko gusto na balik. Ano, itlog. O, lamig ko ng itlog. Murag na ay kuan. Ako lang, ana. Mga gamay. Ako na nga itlog. Pinoy. Hindi siya lata. Nang yellow. Dili. Murag itlog. Lamig siya lasa. Itlog mo yun ang penoy. Ay, namay. Siko na. Kuha, Jai. Pwede rin mo ni Chito kasing, bat. Shout out from Bukidnon. Paano na to ang atoang olod. Asa mga sunilas de aria. Dara. Tapabi, isom na to ang olod. Ang gripo. Tapabi. Tara ang olod. Pakita lang ang olod sa inyo ha. Oh, diba? Wala din nabantayan. Kamatay mo, magipang atay mo. Ay, mag-init pa di ay isa pa. Hoy. Yaks. Ano na lang, diri na lang oh. Madam, di mo friend ni Chito. Friend. Gani, gawa na akong ulod kaya ako pa yung initon. Ay. Sayang, uy. Lasado pa ni, uy. Pwede pa ni Jai.
Oh. Ano siya? Kulang pa man. Awa ka, initin ako. Ah? Inani, nganong giulod man na, giulod ni siya kay walay tao diri sa balay, ang mga pagkaon wala na ref. Yung mga kinason, mga inani. Tawag ko na sa bukog oh. Ana. Di pag init itong tubig din bay kanin punipanin. Ay naman to. Ay, sayang. Good man naman na. Ay, jara, sayang. Gani. Ako na siyang kuhaan og kanang ulod tapos hugasan niya. Sa buwan pabalik. Kay kuhaan man. Limpyo man na. O ito nga tatuan na. Buta na ako tanglad para di lang sa. Katong kuhaan ba mga atong giulod na pagkaon. Dili ka? Panapon niya i-ref lang. Asa to kung kuan. Lade. Yes. Bakit hindi? Ayun pag nimpyo ha kay. Di ka kabalo mo limpyo. Hindi ka talaga kabalo mo limpyo. Malimpyo ko. Labi na iyaan. Dili pa. Sayang pa ni. Kaya pa ni siya lamas. Pwede pa ni siya malamasan. Ang ulod mami sa buwan mo naglibog gani ko sa kung sa buwan katong giulod o katong ang mga ulod kaya ang ulod magud limpyo magud na gwapo siya igisa ang ulod te gibinignit unsay gibingit ko usahay unsay gamot si gibingit wala ka balo unsay gibingit po so kayaan imo patong lutuon ang ugkaonon oo sayang. Wala na ko ulod. Kamay na ulod. Gisaw na ko ibulad. Kaya wala ko karang ganing, di ba, sa una, magluto karon yan, na ibahaw. Di ba, imo man ang ibulad ang kuan, ibulad, tapos, pwede pa rin mo chicharon rice, chicharon ba tawag, ana? Nanaghan sila. Kalibangon mansad ka anay taon dili ay. Lami pa ni. Nakaana ko ba na? Karag na sa ko ano. Kan kita ba mga wala ta. Ang ulod dili nimo ismulol ang ulod dry kay pati bukog dry ilang makaon. Grabe jud sila dry. Hi. Sa madalan di ba? Oo. Kisa man tayo mukha og ulod, day. Kisa may buang na lutoong pa nagbalik. Gainit ko naman na. Kaya pa mawalang ulod. Kaluod, uy. I'm watching you ron. Iya, naligo. Basa sa cellphone. Dama yun. Sige, magligo. Mag-cellphone, maligo. Itag man na sa bagyo. Ay, itag sa bagyo. Naman ko'y ulod na makaon. Naiulod na dili. Buwingit sa mata ni hubag. Wala mang good. Ginagaon na siya sa taga Bagyo iyaan. Unsa na siya kana mga dagko na naulod kay ganing gagmay pa man murag di pa mo ka ma-enjoy ani oy. Shout out from Jensan ka Inday. Wala okay Jensan. Gusto ko mangukay sa Jensan na mga gapo mga kuan.
Lutoon mo na yan, niya, ipakaon sa bisita, gani. Pakaon, ay, anak nilang, kaning mga ulod good. No. Kani, ako din kuan. Kani i-blender, ipakaon sa bisita. Wala, grabe, juday, Awa, ha. Sum na ko. Dry, makuan jud ta, dry. Pati bukog, Grabe. Grabe rin yung ulura ba? Hi, Enday Bating. Shout out. Good afternoon, Jinilin. Wapo kita sa kuan? Sa ulod? Hi, Joanne. Ew. Inana mga ulod, dry. Matingala ka, asagi ka ng ulod. Asagi ka ng kuan ulod. Gani, dili. Pwede na guni siya kuan, kana ganing suguon. Makasabot ni sila ba? Suguon ni mo nigsuka. Nadaraw na, napaydag ko, Huh? Kisi-kisi yun mo. Dagko na siya. Hala, dara, ang exciting part. Natapok jud sila, Jay. Ang ulod na mo, diri, Jay. Pwede na pa eskwelahon. Murag college na ata ni. Ang say course, kaya gipatay na mo, say course, ana. Ang ulod ani, murag. Gadwiting na ni. Allah. Yaan, gikan na sa Deris bale, nagkakamang diha. Nag-60, gano'n, nag-69, may pamulod. May pangulod. Allah, laling, okay tanawon. Kinanainit na ilang mga sarili, good. Parang meresi. Yan, loy kayo ilang baby sa ulod. Gani. Pina ko sila pag-asa ng kanilang bayan. Pero unsaon taman. Pina ko ba, daghan po ni pangarapan ni mga baby ulod. Pero, ngayon paliho ko gawas, Jai. Hala, nanggamay na sila. Gilood ko, Mungutanan ko ba? Asa ni gikan ang ulod? Diri. Amin na. Asa gikan ang ulod? Asa gikan ang ulod, no? Anong nabuo sila? Kaya kapag butay mo sa pagkaon, no? Kuan, pero uluron. Impyo na siya, Jai. O, ikaw. Ay, nag-iisa pa siya, Diri mo. Kamatay mo. Torture man na imo iyaan. Nga naman. Sa langaw. Sa tai sa langaw. Itlog din na sa kuan, langaw? As in? Rabo ka balo. Oh my God, sa 38 na ko years diri sa kalibutan. Rabo ka balo, ang ulod gikan di ay sa itlog sa langaw. Shit. Mura mo what the fuck na pagkababae, uy. Kung ko alam. Ang alam naman ako si pabongbuang sa Facebook. What the fuck? Yes, iyaan. Itlog sa langaw, mutog pang langaw, mangitlog na sila.
Ha ha ha. So, kung ang itlog sa langaw, kung sa nila pag anak, kung sa nila pagpadako, kung ulod man lang na, o kaning ulod, mahimo ning langaw pagdako? Nangandoy pa na mo itong pagtaiyaan, gani, sayang. Tapos yung ulod, mahimo og langaw, as in? Iyaan, paliton ko na, ay, dili na pwede, nakamain na. Sige lang, ma'am. Magpunto pa ko dilig mga hugaw na pagkaon tapos ipadala ko si Muha. Ala ni street sila. Itlog na siya, napusa siya, nahimong ulod, nagagmay kaayo. Nya tapos kung makuha na siya, kung may mo na siyang, sa tawagan na, oy. Dadaghan kayo siya, oh. Kung tahay, pag muda ko na siya, mahimo siyang kuan, mahimo siyang kanang langaw. Posible ba na ang ulod mahimong langaw? Kaya itlog man kaya sa langaw, di ba ang itlog? Kita magdita sa itlog. Unsaon na siya mga madam? Mahimo ng butterfly, inig kada ko iyaan. Mahimong butterfly? So, wait lang. Kung ang langaw mutugpa sa mga pagkaon niya giulod. Ayos silabti. Tapos ano pa? Ang langaw mutugpa sa pagkaon tapos uluron. Ang ulod mo dako mahimong butterfly. Ay parenti rin ang langaw og butterfly, no? Parenti lang sila. Igagaw unsa ba? Unsa man side sa babae, side sa lalaki. Di na itlog sa langaw. Unsa day na, mudako siya, tubuan na siya pako, mahimong langgam. Ay, as in. Sibutang na to. Ang langaw, mutog pa sa pagkaon niya, pagpasagdan ng uluron. Ato da ulod mudako, may matugpan og, sanay, makuan og kanang pako, mahimong butterfly. Pagkapila ka adlaw, mugahay na pako, mahimong alibang, mahimong kuan, kanang bird. Kanang dagko na lang o iyaan, kanang lago, maunay nangita og ulod ng gagmay. Di na itlog sa langaw. Unsa na itlog? Iyo kong gilibog. Tarungan ako ninyo. Kaya naglibog ko. Nangita ko answer. So, dili siya mahimong alibangbang ang itlog sa ulod. Kuan lang siya kanang, mahimo siyang kuan, kanang bird. Wala na comments. Inyo ko higagaan. Ano sa man, Jod? Muda ko siya, tubuan na siya pako, mahimong langgam. Ay, pwede turtahon. Salamat. Wala, pwede turtahon ang kuano ulod. Living organism, magud na siya iyaan. Tapos kita ninyo kay living humans. Kita yung kay living, So, unsa man ang living things, kita lang siya dapon na. Ay, pwede dito turtahon. Gani, mo na siya isda na. Kanagay mo ginamos ng gagmay. Ito lang, bisilami na kayo. Nature, magud na sila. So, fine ako na kung pag kay tamis-tamis. Hastam, nalibog pod mo. Gani, nalibog ko. Ang itlog sa langaw, mahimong butterfly. Mahimong langgam. So, kanating langgam, gikan din na sa lagong. Gikan na sa kuan. Amo din na ilahang family history. Okay. Got it. Paliton na lagi na ako na iyan. Lamam. Wala pa na. Namain na. Sana na lang. Magpundra pa ang pagkaon niya. Uluron. Kung anong tika ka na i-message ko ha. Tapos, pilay mo mga kakilo. Ay, di siya mabdang kilo di ay kay. Ato man nang i-apod-apod sa mga katawhan. Kung saan ako gusto magbuhiin, ana. Ibutan ako, airconan.
Unsa mga posible na ipakaon na sa mga ulod? Wala yun. Siguro pa kanon ako kuan. Feeds para dagko ba kanang gusto na ko kanang para sa nako kuan ani ka dagko na oh. Magsugo ba sila? Hindi sila masugo no? Kanang man ako napait ko ito kan bi kanang mantika. Kasi wa pa ko masugo diri apa itong ice kanang tay mag-inom mi. Ana na siya oh. Taler ipait anay. Taler. Okay. Feeling ako na kung ako ipakaw na ko ang taler sa ulod no rag. Dali gamay ra kinabuhi ang ulod. Ang ulod ang gamay ra kinabuhi. Og makakaon ka gitugpahan og langaw iyaan tas naay bulate, pwede ka makakuha gikan ana like typhoid. Ulod pod iyaan para managhan. Masugo na sila ang mga... Ay, makalabang ulod! As in. Sige. Ay, gusto ko anak ba? Kaya hindi na lang ko paniyon ako ang mga pag-umangkon, ang mga ulod na lang akong pasuguon. Kasi di sila di sila Kasi dili sila kakuan baka na ganing kaasa og karpet. Kanang kuan ni masugo na sila og manlaba. Aron makakaon isuka sa langaw ang likido sa tiyan ni ini. Akyawa yun yung madam Aron makakaon isuka sa langaw ang likido sa tiyan ni ini. Gigamit sa langaw ang iyang suka sa pagpahilis na gusto pa niyang kanon. Niining paagiha ang langaw na pabilin sa iyang suka nga pagkaon na iyang nahikap. Remi, imong kuan. Manambok ang ulo diyaan gani. Mabaws biya na ilang ginikanan mahibaos. Gani makahiubos. Ani, ako nagsuri naman ko bago na ko sila ipakuluan. Sorry ha. Pakaalon sayo taler. Gani, gani ko na kung magbuhay ko ulod para masugo. Kaya para di na ako anin ako mapagumangkon. Kung masugo sila, so ay pakaon anak kay taler. Dili po ni ipakaon akong taler kay dali ra kinabuhi ang mga ulod. Matay dali. Okay, gikan na gugu sa gibasira na ako. Libog siya. Libog ang imuhang Bisaya. Pero mas malibog ko sa English. Atay sa baka mo ipakaon sa ulod para dali mo dagko. Gani no? Dapat ang ulod mo kay ang kuan ako kinason naman to. Dapat sa baka sila. Dapat dito ka magkuag ulod sa baka kay dito man vitamin na sa baka no. Sa naman eh. Wa pa nakatunga sa katabog sa ulod sa ilaga iyaan. Ay, nakita na ba ako? Ayan, si mong trip. Wala, agoy na, pilagong diri, Kanang kuan? Ano sa una, na eskwela me? Diba ka nang, layo mga eskwela no yan, agi-agi majiming bayabasan, na may mga kuan ito, mga itats na, kanang may mga CR ba, kami. Pero di may mga kuan, dili na mo kanang, malibang sa kuan, gusto na mo kanang tabunan, para mag-iring. Tapos, kanang mo agi minubah ko itae niya. Kanang, sa taga na, kanang manglawa ang mga lagom. Unsa man ang ulod-ulod iyaan na, Ma'am Phoebe, wala ka kakuan. Tagalog na niya, Carry me. Kaniya, nganong magkaulod ang pagkaon asagikan ang tubag gikan ni sa Google gi-translate ni Remy sa Tagalog. Para kumain, sinuka ng langaw ang likido sa sigmura nito. Ginagamit ng langaw ng kanyang suka para tunawin ang gusto pa niyang kainin. Sa ganitong paraan, may iwan ng langaw ang kanyang suka sa pagkain dinapuan niya. Tagalog na, tatadaem. Salamat kayo, Remy. Pero di mo kasabot. Kung akong autoradyod. Iaanahan ko sa mga pabangbuang problema sa world. Uy, natusir ka na. Wako na problema sa world. Baka, nagistoryahan na yung iba. Ako na, hala, magiran na daw. Kanang kuan na daw.
Kanang si tawagan na kanang asa na mi ani. Kanang, sila dapat doon na kay bunker. Yan, kumusta na yung dula gabi nila Juday sa Alawe Pedro kinsa may daog overall si Alawe. Nakagdag ka ila. Kanang nasabot-sabot mi ba kano? Unsa kaya kung wala na ang world sa nagtawag kanang magira na dito siya. Nya ako pa ko lucky kanang anak ko na. Ayos sa Lord kanang kung pwede lang maistoryaan sa mga taga China. Magsabot-sabot lang sa movie hangyua ang China na kung pwede lang ba nang hangyo lang sa kay wala pa man nangahalin ang tanan lain pud no mawala mis kalibutan no wala pa dapon na jujuran hangyo lang kanang magsinagtanay ta ninyo China na dili kaayo mag-shellfish. Hagisa mo siya ng dagat dahil anong away man ng dagat tungkol sa isda na ilang makuha. West Philippines West Philippines na may Philippine. So dili na sila ha. Nga iaway pa man. Unsa di gusto sa China? Unsa di gusto din nila kadagan na makuha na isda na mas dagan pa man ta di ari sa Pilipinas. Daghan man wagi kaon. Ngano awayan man jud ang kuan? Kadagatan nakadako sa kadagatan. Ang West Philippines iyaan kay si Trillanes nang baligyaan na. Sa asa? Kisa niya gibaligya? Mukha na Nagibaligya man ni Trillanes. Gibaligya naman good na Trillanes sa China maunay tinuod. Dako di ay, pila kayo square meter? Pila kayo square meter? Pwede din na mabaligya ang dagat? Kanang like, niya ko sa China, gibaligya naman din ang anong musukol pa man ang Pilipinas. Gibaligya ni Alice Guro. Gani. Tawa. Sa ilang away-away, daghang kita mga wala sa kalibutan. Nya ako, di pa ko andam. Wala pa ko'y bunker di ari. Wala pa ko'y uyab. Pwede ka tong kuan dito sila mag-away sa dagat, Jude. Na ilang giawayan, dito sila. Dili sa yuta. Si Tatay Diggs, pagka-presidente mo, nag-friend na lang ng China kay mag-warlo kay Pilipinas. Asang halin? Ayaw stress, problema yan kaya mas stress ka. Ang ako lang, kung mag-away sila sa dagat na kinsay tag-iya, dito sila. Kaya, dako-dako man siguro ang nabaligya nila, Dito sila mag-away. Kaya kung sayuta sila, dagang magmadamay, mga inosente ng mga tao. Dito sila. Pero anindot, ba, mabinumbahay sa dito, dagang isda. So, pwede na po mag-stay po sa kilid-kilid lang kung mag-away sila kay daghang isda. Ibaligyan nato diri sa yuta. Pwede, no? Himo ang tag-barricade sa kadaghan nilag tangki pildi. Day, wala, Jay. Tinuod lang. Ako, hilig may kumagitanaw ng mga war, no? Na mga true story. Kay hilig kong mga history pod. Ako, daghay ko dirag ko, kanang about sa war. Feeling ako, ang Pilipinas, murag wala'y kuan. Dili madaog sa gira. Magwala. Pati high-tech diri dahi, di para sa uban dahi na ang misil pwede na himuog submarine. Thank you, Stephanie. Ubanta. Mangumpra ta dito, mag-away sila. Yan ay mga isda, kabumbahan man na. So, na mga kuan. Kuan lang, kanang barato na itong kilo sa isda itong kuan diri, baligya.
Daghan man gud dito oil iyaan sa asa. Dito sa kuan sa gilugan nila na dagat. O sa dagat sila mag-away. Pwede man gud. Pwede ra man ta sabutan. Na mga tao na hakog, na ay taong haguman, kanang galing gahaman na may ana na tao. So, di yun na malikayan. As in, term pa rin na nakuan ni Aquino. Ako, wajik ko alam, ana. Ang ako lang magira. Wala kabalo, kisa kaaway, o kabalo, kisa, pwede mas ito mabayanihan, oy. Mag-DIY ta og kan mamisil, no? Himo ta ba niya? Kada gud kana mga pulbura sa watusi, pwede ba siguro na eh? Ilig mata pabuto diri, di ba? Oh, katong kuan na naa sa mga factory sa pabuto. Maghimo sila ipang kuan nila ang watusi. Maghimo tag misil. Napos si Caroline, pasagad na kagyawit. Nahimuot ko sa inyong video iyaan. Itong upload ni Wang Ising, gani. Paunsa ni mo ipaprove na Aquino pa na ang term. Malaban sila sa dagat iyaan, lumsanay. Gani no, kay, marapog Olympic ba? Walay ko ano, walay ka ng barilay. Walay barilay niya. Walay yung mga kuan dyan siya, mga tangki-tangki. Wala, kung gusto nyo makuha ang ninyo ang mga katagatan, kay mga gamahan, siya, mga kuaman mo, mga sirukman mo, unsa ba na, dili kanang, si tawagan na, gahaman, kay gahaman man mo, wala na lang tayo kuan, mga tangkihay, sumbagay na lang, manual. No? Oo. Wapo sumbagay sa dagat, manual, sa tubig, jud. Ang una mo itong iyaan, mapildi. Bito, no? Gahaman, oo. Gamhana. Dili siya gamhana. Gahaman. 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 No, wala na lang tayo barilay. Wala na lang tayo mga kuan. Manual na lang ang fighting. Lumsanay. No, pero by group siya. By groupings man. Kidaghan man kayo, no? By groupings siya. Nindot, daog na ta, sumbagay na ta si... Oo. Sagpaayo gamit ang sea urchin. Pwede kaayo. Mga tuyom, ibutan niyo sa kuwan. Manual gani ang away, manual ay. S11. Allah! Unsa man ito yan si pagbaligya ang WPS iyang di ay naka-name. Dili na siya naka-name pero siya ang naga-backdoor ko no. Naga-backdoor ko no sa una mo time ni Aquino nga presidente. Maoto news sa una, maoto na remember na ako sa news na narako sa nag-base. Naamot nila nga nung gigera man luoy tayo ng wala tayo power, wala. Tapargs. Sagpaan, og dakong tuna. Hala, taga Jensen ka, ma'am ano? Ito, no? Lang ba, manual fighting, wala na ka ng, kay, kita mga Pilipino, mga isog man kita. Wala matagi kuanan, kanang ganing, los, kaya, bagay ta. Aboy ka mga kuan? Di yun mo atras mga Bisaya, mga Pilipino, basta away na sigutan. Pero kung about sa ato ang mga technical advancing, sila jud. Pero kung gusto niyo magpatas na laban, manual fighting. Lumsanay, sagpaay o gorchin. Sagpaay o, sa pa ba? Basta wala lay kuan, wala na yung mga barila na. Kailangan. Oh. Mga kabit oo. Mga kabit ang paunahon jud kanang i-barricade ni mo ang mga kabit kay isog ba na. Ana. Sila ang kay manual kaniya, manual fighting man
Mga kabit yung una mana. O sa mga China. Ge! Ah! Di mo atras! Maldita me! Wala kaming inuunungan! Kaya mali kami. Wow! Anak. So, oo, pwede po ta magkambrasay o jellyfish. Ano ba no? Wala na tayo ka na kuan. Kasi, wala. Sa paon nagduya. Ay, dili pwede kay nag-base man ta sa asa ta na crowd, no? Asa na field. So, kuan na yun siya. Dagat na yun siya. So, kung sa may nasa dagat, dito ra. Pwede ni mo gitikon og starfish, ana. Or magpa-games ta, ana na lang. Kung kinsay una mo muto nga sa tubig, maana ang ulo, maotoy bukbukon, ay ipakaon og sea urchin. Box, oh. Iyaan, panood to sa iyaan, oh yes, kaya lang. Presidente versus presidente, iyaan ay una, muto nga pilde. Gani, no? Isa may presidente. Dili, ang gamiton gaya nato ng mga props, no? Kay, dili siya pwede pang yuta. So, based sa ato ang war, so, dapat dili dito sa field sa tubig. So, kung usay na sa tubig, mo ano yung ito yung gamiton? Wala na ilaing. Yes po. Walay tutoy, walay physical kuan. Ako wala na ko labot anang unsay na news sa una, basta ako wala koy uyab. Hilom ko dari. Amo ka na nila, dili ta magkuano, di na lang ba ayo ha, kanalingo kay ko. Butbut pug ka. Akong lubot no antayin na diri ko katunga na. Ako lang gibay. Kilala na ako sa akong lubot para lang ma 1 hour. Ay, 1 hour na yun saya. Dili po siya, mausa ba na ako, sige. Wala ko stars. Ano mo ko stars, ani? Okay. So, inaanak na lang, no? Manghangyo ta ba? So, ano niya, ang una mga kawet, sunod mga asawa. Ulahin na mga single, ulahin na lang me. No? Kay, dili mo sa bias pud ta. Kami ang last na mga wala sa kalibutan. Ana na lang. Una kabet, mga asawa, kami mga single sa likod. Likod ba, may bahalag mga wala na mga hurot na mo, at least na ami. Kapuyon naman na ang mga kalaban, pag kapoy na gaya na, musunod na ang uwag, kami na ang gamiton. So, dili na may time na makauyab. Okay lang po. Okay lang sa inyo, ha? Kapre. Ay, ako niya, suggestion lang yun ako niya. Wala na ikuan. Yes, Stephanie, sa last yun ta. Sa last time. Di ta pwede mag-una-una, mag-harang-harang dito. Ay, dili. Mga kabit yun una. Sunod asawa. Kaya kanang pag mukuan ang asawa, ay ang kabit, una mo dyan kay isog. Kaya ang asawa, di mo po mapapiri, wala may labot sa inyo ang linyada. Balag mga wala mo, kaya kamo may mga isog. Kami mga singgil, ginumilom di ari, last me. Last lang, Jude. Rona! Kisa may single dari. Ako leader sa pagka-single. Pag ako leader, siyempre kamo mga tao-tao tamo, kamo kung iuna. Ako adjud at pinakalas. Siguro na ni siya sa sarili. Ana. Kami mga single mom, ma'am, kamo ang magprotekta sa mga single. Kaya kabit. Mom. Single mom. Single. Ana. So, ang shield sa mga asawa, mga kabit. Ang shield sa mga single, ang single mom. Wala tayo mahimo jud ani. Inaana na jud na ato ang pamaraan para lang maluwas sa tuwang kinabuhi. Og dili mo pwede na magkuan. Ikaw na, iwan
So, na yung mga, napunta ibutan ng mga assignment na mga cheer. 1, 2, 1, 2, 3, haling. Na yung mga cheerleader sa kilid. Mayong udso iyaan, unsay latest. Ma'am, dugi kay Ma'am, magpakuan ko, ma'am. Magpa-test ko. Kani yung mga himantayon sa ibutan dito sila sa bantay sa oo, sila kani mga himantayon kana sila ang tig-deliver kung asa na dapit ang mga kalaban. Okay, kana ba sila tayo dito sila magpuyo. But na to baraks ang dagat kay kabra ba sila hatod ng istorya. Sila ang una. Sila atong information basta mo na sila. Ang mga chismosa o gimantayon mag-usa na sila. Kaya ang chismosa dito muhatod og balita sa mga himantayon, ihatod sa mga kabit, tapos ang kabit ihatod sa asawa. Tapos ihatod na pud sa single mom, maadto na sa mga single niya, ako may pinakalasi, ako may haring-hari. So ani ni siya? Namang istorya kwaan dungagan. So dapat mo direct na kong istorya sa chismosa ug sa mga himantayon. Ana na lang. Oh yes po, una po, Ma'am Feby, una man na sila. Sila ang CCTV sa dagat o sila ang submarine eyes sa Philippine West Sea. Look out. Tama. Ang mga cheater kana atong i-shield na ako tayo. Kano na ta? Ground na ta sila atong i-shield. Mapuno bala sila kay pagay sa ilahan na. Ana. Yes, look out. Dila jud. Si Mikyat ang leader sa legal wife iyaan. Kato ka maldita man si Mikyat, siya ang mag-leader sa mga asawa. Ako ang mag-leader sa mga single. Ako. Wala ba kabalo kinsa single ma'am? Na ipalider na ako. Haha. Makatawa ko sa Philippines eh. Ani. Nya malibang sa ako, kay di naman makaya sa kong tinai. Gawas naman jud siya. Katunga na jud siya mo na kung ano na jud siya dari. Ay, Ma'am Judith, sorry Ma'am Judith. Ibala sa kanyang deal po. Kay ngano, akong ibalik ha. Walay, manual ni ang fighting ma'am. Manual. Kaya naman ta sa field na sa dagat. So, walay baril, walay kanyon, o missile man lang, o submarine, o sabadra. Manual ang fighting, lumsanay. Taasay o ginhawa. Ang una mo ala sa tubig, sagpaon o tuyong. Manual ako to, manual po. Yan, libang sa ko, tama sa ni. Tama sa ni, unsa man. Hindi mo kaya. Alangan naman mo tanong, mamino mo sa kuan na matagaktak ang mga itats. Inahan mo? Yes, lumsanay. Unang mo, utwal, tigbak, yes, true. Manual fighting. Kanya, bangsa ko, saman. Di mo uban jud mo? Ah, sige. Nya iinsa na ako. Uba na mi naglibang. Ay, di man po pwede kay. Mangutot pang ko. O sige, mo. Okay, gusto na ng taon niya. Ha? Ay, dili. Uba na mi yaan, i-mute lang. Nainay mag-live i-mute? Ubay ko niya. Yan, ginamaring. Huwag na sa ko. Kaya po na, nagiging salamat.